kana atong hinluan karon. Magsugod na ta. Okay, mao na ni atong nahuman. Mao ni ang pinakadako na palkatan nato mga ka-Israel. Oh, taasay na ni gyud siya. Isuroy mo na ho sa akong nahuman na nalampasan nato sa atong bukid. Tan-awon po nato ning ibjok na daghanig bunga oh. Punto na ra ba na siya? Mo na himuon og kaong. Okay, suroy na ta sa atong nalampasan. Uni siya. Dako-dako na nga atong nahinluan sa atong bukid. Oh, kana diha unang atong nahinluan oh. Dako na. Og naog ta diri nindot na buwak mga ka-Israel. Oh. Naputa dito ay mananap yung panato kabuong. Okay, diri ta agi. Napo diha nalampasan na nato na. Diha apod. Mo ni nga atong nalampasan karon. Dagko na atong palkata.
Nahinay ragod sa atong paglampas. Human pag ato na gayong makita ang tanan, kung nahuman na nato, dako na gayod. So, dire hinlo na Ubay-ubay na gayod ang atong nahinluan. Luag na. Ug tuwa pod sa atbang luag na pod to. Dire Tida kong kahoy diha Mo na ni diri ang sa imabaw. Daghan pa gihapoy agsam pero ato lang gihapon nang hinluan. Diri banda nakatanom na ko diri og kanang rambutan. Ug daghan po diri mga magyum. Na kana nakahoy magyum man na siya. Medyo libon pa diri na area. Kato gihapon ning hinluan pa. Dako-dako na ang atong nahinluan na area. Kana diha nanatay tanom diha na rambutan. Kana agsam ato gihapon na siyang hinluan pa. Hinay-hinay rata dinhi og hinlo kay kita raman pero nakita na nato ang atong hinlo diha na dako-dako na. Kay aron ang atong pangandoy na matamnan nato nig mga prutas mabuhat nato. Dili pa gayud ninyo makita ang atong mga tanom diri na prutas kay ang uban napay mga agsam. Pero naa siya ay mga tanom diha Human didto banda ato sa nang tib-on diha og lampas kay naa may atong nahinluan diha pero wala pa gyud ta nahuman. Kay para isa ra ang atong pagtanom. Sunod natong human na natog lampas ni ana, magsige na pod tagtanom. Padayon lang gihapon kita sa atong trabaho. Murag di man gayud ta ninyo maengganyo sa akong trabaho karon kay ani lang gihapon, wala pa makita ang atong mga hinaguan. Mo nang way ayo pa sa tinuoray, murag dili ta makaengganyo sa uban na mag-uman no kay kita raman wala pa tay nakitang sa atong mga tanom. Kay diha dako pa gihapon ang atong hinluanan. Human makita nato ang atong mga lubi ni ana kay nagsugod naman tag hinlo dinhi manambok na ang atong mga lubi ug daghan na bunga pohon. Updated ra mo naho perminti sa atong trabaho diri sa bukid para padayon ang atong pagpakita sa inyo kung unsa na ang atong nahitabo sa atong kaumahan. Okay, dito na punta sa ubos. Ug mao na diri ang sa ubos. Dako-dako na ang atong nalampasan. Padayon lang gihapon kita sa paghinlo sa atong kabukiran para makatanom na ta sa atong angay itanom. Pero diri ana natay rambutan, natay durian, ug dungagan pa nato na para mudaghan na gayud ang atong mga prutas. Ang bakante na lote o bakante na mga yuta sama niini ato gayong tamnan og prutas. Ayaw pod kalimtin ninyo mag-subscribe mo diha Ang pag-asinso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Daghang salamat sa inyong tanan. Bye-bye.